Chika karon sa Hollywood ang Twitter post ni Aaron Carter kabahin sa daw buhaton niini ang tanan makuha lang balik ang gugma sa ex nga si Hilary Duff. Nagsugod kini ni atong March 5 diin gi-retweet ni Aaron ang usa ka post nga adunay hulagway ni Hilary ug caption nga Hilary Duff is flawless. Gisundan sab kini sa aktor og laing post diin misulti kini nga start of quote, "I'll spend the rest of my life trying to better myself to get back to her. I don't care what any of you think." End of quote. Gani sa wa magdugay laing nasab ang mensahe ang gitweet niini. Niadtong March 6 adlang Huwebes, nagtweet sab kini nga "Can I be your #TBT?" Ang ex-lovers nga si Aaron ug Hilary nagsugod og date niadtong 13 years old pa sila ug nagbuwag after 1.5 year. Para sa Sun.Star Pilipinas Showbiz Chika, Maris Puyo.